ang pagpili ni Jesus sa atong dinis atong ebanghelyo, nipili siya og 12 ka mga apostoles. Kining iyang pagpili og 12, wa siya mo pili og 7, wa siya mo pili og 10, wa siya mo pili og 15. Intentional gyud kayo ning iyang gibuhat. Ang pasabot ani nga dunay kahulugan sa plano sa kaluwasan. Nya ang plano sa kaluwasan nga ang kaliwat ni Abraham maoy magpabilin nga agianan or pundok sa katawhan nga maluwas. Nya gikan ni Abraham dunay 12 ka mga tribes katong gitawag og Israel, kay kani si Jacob anak man ni Isaac nga nahog naman ig apo ni Abraham si Jacob. Si Jacob na usab ang iyangan ginganlan siya og Israel. Unya naka-adak siya 12 ka buok, atong 12 ka tribe sa Israel. Usa gani ato kani si Juda or Huda, nya usa sad ato ang sikat kaayo kadto si Jose nga gibaligya ngadto sa Ehipto. So 12 sila kabuk. Nya kining maong tribo ni Israel, the 12 tribes of Israel, mao ni sila ang gitawag og ang pinili nga katawhan sa Dios. Mao ni sila ang gikan sa Ehipto mibaktas ngadto sa desyerto aron moadto sa promised land. Og mao ni sila ang gitagaan og daghan kayong mga milagros Ginoo, lakip na atong pagkabuak sa dagat nga pula, kadtong mag-uwan og mana didto sa kamingawan didto sa desyerto nga 40 ka tuig sila nga ang ila didtong gikaon kadto ra yung siging kaon sa gihatag sa Ginoo. Mga kuan kay ba mga buta nga lisod kaayo nato ma-experience na karon. Unya dayon sila mo'y gitagaan sa balaod sa Ginoo katong 10 Commandments nga giadto ni Moises sa bukid sa Sinai nga 40 siya kaadlaw dito sa ibabaw. Nya nakaadto gani ko ani mga igsuon dito sa bukid sa Sinai. Abot mig hapit mo siyam ka oras nga saka ya kanaog, mga 8 siyam bato ka oras namong lakaw. So portigin ang taasa. So espesyal kay ni nga mga tao. Apa niabot ang panahon nga silang mga kaning mga katawhan nagsupak-supak na sa Ginoo pag-abot na nila sa promised land. Imbes nga ang Ginoo suod kay nila, nagsupak-supak sila, ilang gibuhat ang tanan nga gidili sa Ginoo. Gikan sa mga hari, bisan gani si Hari David nakasupak sa Ginoo, labaw na gyud si Hari Solomon katong anak ni David, nakasupak og mayo. Og didto niingon na gyud ang Ginoo, magunob ang imong gingharian, ang tanang tribes magunob except lang sa Huda, sa Judah, ang kaliwat ni Huda. Kay anha diha magsukad ang kanini ang kaliwat ni Abraham nga mahimong hari nga gitawag na sa kaliwat ni David. Kay kani si David nabilong man ni siya sa tribe ni Judah. Nya gibili ni siya kaya na mo sugod ang Ginoo, pero napapas na to ang 12 ka tribo. Nya aron malabas pagbalik og matuman ang panagna sa kasulatan, naghimo si Jesus og another 12 persons, the 12 apostles. Nya kaning 12 apostles mao na ni sila ang katumanan sa ato karong unang pagbasa. Kaning gidescribe dinhi sa Hebreo nga iyang gihisgutan dinhi nga kana ganing ang daan nga kasulatan, ang daan nga kasabutan giwagtang na nya dunay bag-ong kasabutan. Nadunot na tong daan. Ang bag-o mao kini nga ang balaod sa Ginoo anhinas kasing-kasing sa tao. Dili na atong katong bato nga suwatan, anhinas atong kasing-kasing. Nga bisag dili patatudluan, matod pa dire, bisag dili patatudluan,
makahinumdom na taning balaura kay musod na sa atong kasing-kasing. O dinhi dapita ang nakapatuman ani mauna ang mga apostoles. Nya gikan sa mga apostoles mauna ni karon kita. Tanan nga binunyagan musod na ang balaod sa Ginoo sa atong kasing-kasing. So dili na ta magsigig ingon muadto pa ko stulda, muadto pa ko didto sa templo. Ang balaod sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo ni ana sa atong kasing-kasing. Ang pangutana lang karon, ang pangutana ato bang gisigihan og kaning gamit, ato bang gisunod gipaminaw ang balaod sa Ginoo? Mo bitana kanabitang panahon nga naay magdepresyon, naatay mga kabalaka, katulang mga counseling na kusuna, inig-ingon ganila nga ako pader mura gaduda jud ko aning gisigihan jud ko gukod ani siyawa. Ana ba? Gisakit jud ko siyawa kanang pre-ubiri ko pader kay murag sus ang yawa pader di agid nako diri ron. Ana magkatawa lang ko ana kay ngano man ang Ginoo baya moy di nato pagbunyag ngano naman hinoong yawa naman hinoon eh. Usa sa akong isulti ana moingon dayon ko, imo bang gigamit ang pulong sa Ginoo nga naa nimo? Imo bang gidiskubre ang balaod sa Ginoo nga naa nimo? Asway na ninyo mga igsoon kanang maglibog na kayo imong hunahuna nya daghan kay kag mga problema. Piyo nga rago na imong mata nya relax og maayo, relax nya i-empty imong mind nya ingna dayang Ginoo, Lord, sultihi ko bi unsay imo rong gustong ipabuhat nako. Pastilan di gyud kada ngatag 5 minutos naagi isulti ang Ginoo nimo. Pero magsige gani kag paminaw sa imong problema, Allah, unsaon ka ani, Allah niya nasa ko'y sakit, Allah tuwa sa dito sikuan masakiton, may untag di matabo ni, may untag dili ni mahitabo. Kanay imong paminawon kanunay adda, mas stress ka oy kay mao man gitawag og ang daan man na nga kasabutan. Ang daan nabilong na sa daan katubang ilang mga kinaiya ba nga kanang yung makita ra gyud ang para ra gyud lawas magsigig reklamo mao man to sila ang daang mga tao. Ang sa mga apostoles dili na mao, nagtuman sila ug nagpakamatay na sila para sa Ginoo, kay ang Ginoo di nasod sa ilang kasing-kasing, di na sila matandog sa mga kabalaka bisan pas kamatayon. Ang mga karaan nga mga tribes sa Israel, katong 12 tribes of Israel, ang ilang gipaningkamutan ato nga madato silag maayo, mahimo silang powerful, nga dagko silag mga templo, dagko silag mga nasod. Mao to ilang gipaningkamutan. Nakanabang murabag powerful sila ba? Sila gihawd. Ana. Pero unsay gibuhat ni Kristo pag-abot na sa 12 apostles, iyan ang giingnan, biyain ninyo ang tanan. Wa mo'y ilisan, wa mo'y mga kwarta, wa mo'y dang pagkaon, ang inyo ragyong dadon mao ang gahom sa Espiritu Santo. Mo na diri sa atong ebanghelyo ningon siya og gitagaan sila niya og mga gahom, katubang gahom sa pag-abog sa mga yawa. So ang ilang dala sa mga apostoles dili na kwarta nga plata, dili na mga livestock na mga karnero, mga baka, dili na mga kaning mga bulawan nga mo'y gigamit nila ni Solomon, ni Hari David, tagpila to ka tuniladang bulawan, naghimog og templo si Solomon nga pulos bulawan ang templo. Kini ganing atong simbahan dinib, pulos-pulos naman ni stained glass, nindot magitan-aon, unsa nakagpulos bulawan, suna nga na. Pero karon pag-abot na sa Ginoo sa 12 apostles, wa na sila gida bisan pagkwarta, bisan gani ilisan, wa. Yang anong gituyo man sa Ginoo, mao na ni ang bag-ong kasabutan, mao na gid ni siya ang tinuod nga kabalaan, ug mao na ni ang tinuod nga pagpanaw padong ngadto sa langit. Wa gid tay dadon dinhi sa kalibutan padong sa langit. Ang ato ragyong dadon kana ragyong para sa langit. Nya unsa man ang para sa langit? Ang gugma, ang sugo, ang pulong sa Ginoo.
Maura gini atong dadon dito nga atong gibuhat. Mao nang niingon si Kristo ug niingon sa si San Pablo, inig kamatay nato muatubang tas Ginoo ug hukman taniya sumala sa atong binuhatan. Dili sumala sa atong kalampusan o kaha sa mga kwarta, sa mga balay, o ako pare sa kulikta ba kaha or sa kani bakang simbahan nga akong natukod. Dili na mao'y hukman sa Ginoo nako. Ang iyang tan-aw ng akong kasing-kasing unsa may akong gibuhat. Nagsigi ba kog sunod sa balaod sa Ginoo sud sa akong kasing-kasing, o nagsigi ba kog sunod sa akong tawhanon nga mga balaod? Naagi ng kalami, kanang comfort, pleasure, power, wealth. Ug mao gani akong gisunod, adto ko matipon sa mga sinalikway nga mga katawhan nga gipanghimaraot sa Ginoo. Kadto bang mga taong wa mosunod niya. So hinaot unta nga masinati nato ang balaod sa Ginoo. Ingkaw niya pa der daghan man kay kugsa. Unsa man maimpierno na ko ani, dili buhi pa man ka karon, sugdi na karon. Kay ang Ginoo grabe man gyud kay siya. Matud pas atong tubag karon sa Salmo, ang kaluoy og kamatuoran magatagbo. Ang kaluoy og ang kamatuoran magtagbo. Unsa may pasabot ani? Ang Ginoo maluoy gid na nato basta magpuyo tas kamatuoran. Ang sala gumika na sa atong pagsalikway sa kamatuoran. Nantan ako karon pari man ko. Unsa may kamatuoran sa kong pagkapari? Nga di ko magminyo, di ko mo tigom og kwarta, kay poverty, chastity, nya di ko mo supak-supak sa obispo, kay obedience. Mao man yang kamatuoran sa kong pagkapari. O niyag ako ning supakon, imbis poverty, magdato na kog maayo. Awa na, di na mutagbo ang kaluoy sa Ginoo. So di na ko kaluyan sa Ginoo, kay wa na mo ko magpuyo sa kamatuoran. Nya, human, imbis chastity, love, tira, balag kokok, basta langgam. Patay ko na. Di na mo na mo'y kamatuoran. Imbis nga poverty, sama sa mga apostoles, magdato ko sama ni Solomon. Magdaghan kay kong kwarta, daghang bulawan, yab, asawa pa, 1,000 kabuk. 1,000 to kabuk asawang Solomon. Aron, katilaw kitag maayo. Awa na ko nagpuyo sa kamatuoran. Mausa na, sama sa ninyo mga minyo. Unsa may kamatuoran, asawa man ka. Sikag yaw-yaw. Ay, magpuyo na day ko sa kamatuoran. Mapapas din tong imong sa, kay mutagbo man dayon ang kaluoy. Uy, bana, sige magsugal, sige inom. Nya, mga bit pagyog panagsa. Uy, luya na ko ani Lord. Mana ka, makaamgo ka. Ikaamgo ni mo, magpuyo na ko sa kamatuoran, sugod karon. Awa na, mutagbo dayon ang kaluoy sa Ginoo. Mupapas na to sa imong mga sala. Mao na ang kaluoy o ang kamatuoran, magtagbo, maghagkanay sila. Pero mo lagi na, puyi ang kamatuoran, aron masinati nato ang kaluoy sa Ginoo.